Guys, majong adlaw yung tanan. Welcome back sa mga channel ay Lexi Vlog. So karon dayang adlaw guys, humanam ko sa hang trabaho. Dari sa ko nagpaduding-duding sa gawas kay giganahan ko rin nagtanaos na kabuwakan nila Ate M. Kabuwakan nila Ate Mervin. Giganahan ko nagtanaw sa kabuwakan nila Ate Mervin. Di ako karon sa kuan guys. San Pascual, sakop na sa Ubay. Sakop naman siguro na sa Ubay. Kay gahapon, dagtumangkos anda kay duhaman sila ibay. Nja karon dia na po San Pascual kay sila Timerbi to aman sa Cebu. Nja naman pa yung isa kakauban dari kay duhaman may makuan sa bata. Magaman sa batag pa kain tagka naman sila guys. Maghinlo-hinlo nga na dyan humanam kong hinlo mo nang nagpa-duding-duding ko dari sa kuranan dyan nagtanatan ako dari sa kabuwakan ba napidaghang langgam pasusulabig tingog dyan hampuong ilang mga taong dari guys dyan ilang mga buwak na banda nice kaadyo dari dyan pasulabi ramang pag-uwan ron bunag ag-uwan dyan guys grabe kang naong di mo katingas ang naong kay marinig naong susok marinig naong irong subo na pasulabig begas mao na rin tambal daan Inja guys gimingaw kong liksian gabi gimingaw kong liksian guys kay nalagi pa yung mga bata dari makahana-hana at kong liksian pero mga bata dari di man Pinoy pasulabi mag-English manang pachikangkang lagi punta mga kuan mga puong kadyo mga anak ni Timerbi mga gwapo buyag ganahan po ko dari guys kay makaduding-duding po ko panagsa duding-duding baka na makalingkod-lingkod nja mga Sabado or Domingo adto na po may anda adto na po ko dito magpasulabig vlog sa kadagatan kay gana wa pa to unaho na vlog datong ilahang likod katurang dagat ang napasulabihan o katong naisili kay grabig sili adto silang likod sa ilahang bay dapit sa dagat nagdabos ag sili pasulabig sili arang dagana gid kadyo samantalang sa bay wa gid sili mabot may sila Rosali Mayurag pangwag sili dari guys ganahan jud guys kay daghay buwak ganahan mo gud mga buwak daghang garden ka po dito sa bahay na mapusti reverse daadto salamat dayong nanay ug ni reverse sa mga sa nabilin sa bahay kay na mao'y nagbantay ni Lexi saliat lay po ko paning kakay kay sayang mapuldi asidlan 1 month ra dya hinay ganti nga guys kay karina ang pamuot ning tukar na pud nget kaadyo gapon ay ka tulog ka adlaw na ni pasulabi pero okay pa man pud okay pas alright daghang salamat ninyong tanan guys kay naagyapon mo nagsubaybay sa mga channel basan magsumunan ihang naong naagyapon mo nagsubaybay basan magway ayo ni hang vlog usahay naagyapon mo guys nagsubaybay daghan jud kadong salamat ninyo guys inuuna jay magantigo sa inyong kamaado dari namo munja kani guys puhon haning pa puhon guys ug humana ko dari hang trabaho makauli na kusbay mga man nag-birthday Lexi puhon ano din ning ipabunot kay grabe di matabang nget magbalik-balik ra ag karing pikas okay na ning pikas karing daari kadin mo nagpasulabi maka sabad sang trabaho kay magnget-nget nja mamagudtog katong rito pa kuspila nga mamanta nig operahon nja nahadlek man lagi ko magpa-opera kay iningan magtahion hadlek gali kog dextrose kanina bang tahion nja pamuo ko kasuway nja mo nang mura maggajig pila na ka buwan ko nagantos daani kay mo mobalik na pud naglisid kog nga no na nagajid ning pa sulabiag pabunot sa pagpa-cleaning po ko sa hangipon kay grabe na araka yelo na kaadyo mura nagkaug bija pa-cleaning po ko guys pohon haning ipaadyo ni hangipon nga
nasulabian sa una nija nga handumanan sa usa ka awit mo nang ahaning pa kuanan pa cleaningan ja ipaadyo na hugang ngipon handumanan sa huwang pagkugi ja mo lagi ro ang gipamati nga kami nga unileksyan kay malay pagkunanad nga magkalagjo-lagjo mi nga na pero di man pudingog ladyo kay dara man pagkudaris Alicia rapod San Pascual namin nilapit sa ubay pero ugbuat bung muuli kay ni mas Ate Mervy nga uli ko kada weekend mo nang ganahan ko kay makakita mo po kong liksi kamingaw na nalabot ko gabiin gang kamingaw na bawi ra kay nag video call man si Trevor silang liksi nagkukatawa man to silang duha kay na may paket wifi ni Prami nga ijang gipasulabi dari na jahang gibilin daadto kay na magpay wifi dari ang gibilin daadto liksian si janay nagpasulabi daadto sulabi na siya nagtug TikTok mao lagi ng problema pod kay og magloading idek-dek kurog cellphone mao nang ag headset ni Tire mo na sulabian gapon idek-dek kuno bato pag Tire ni chat ni Tire na sulabian ko nung liksi kay nagloading man lagi ja adik na mas TikTok Nja, puhon guys, mag-shout out ra ko ninyo puhon sa mga nang comment sa mga vlog. Kay diha ra jud ko mismo makabawi ninyo guys. So, pasalamat og shout out kay sa inyong pagkabuutan dari namo saway-sawang pagtanaw lagi sa mo ang mga video. Labi na namong tanan nga mga nanggi-vlog, daghan din salamat ninyo guys. Og pasensya na mo sa hangnaw kay mura kog naog irong subo na ani. Kanira gyang ngipon ba og naansa ni maduni paduthon mara to guys panagsara ko maka-upload kay mauwaw manggud pag kog magpasulabi ra kog vlog dari ja naa sila daghan man pud mi dari guys ako kay na-assign man ko sa bata karing kami ni Ate Ilay na-assign mi sa tulo ka bata ja musaliat pag kog bantay datong na ay 4 months ang anak ni Ate Im kay ag nagbantay sa bata nga 4 months lain man pud ja lisid man pud og kanang na si Jay mag-CR si Jay magligo di bantayan ag batang gamay kay hilak man mo nang mag kuan rabi ba pag puli-puli unja og adto na Miss Anda kami naraman ni Ate Ilay og kanang nagbantay sa batang 4 months lami ko ding makaliwatag anak nog alak lami ding makaliwatag anak og apam kay hampuong para kag gwapo kag ka mamods Nya guys sa mong pagtan-awan daris kuan guys kanang palibot sa ilahang atubangan ni Ate M daghang salamat dai nimo ti sa imong kabuutan dari namo nya wa jud ko nag-expect nga ako'y ma-arhis imo ang pamadyo kay si Tiri lagi enta to ja kay lisid pa man po si Tiri ja si Ate Ali enta po to ja kay si Aliana kay na hospital man kay kato lagi sigig suka kapala sila sa Valencia ron ampo tabang naman po mug ampo guys nga maoki na si Aliana makauli na kay si Lexi naguwat pud si nanay nagkilag putos nanay dadto kay di lagi pud lalim ning ma-admit kay grabe ra ba jig sakit ron basag di COVID ingnog na COVID siya mo nang ampo raman mis Ginoo nga makauli na si Aliana makahila ko kay grabe ra bagid ka sa una mong bata pas Aliana kami pas nanay dana nag-atiman pod nag-atiman pod ang Aliana gamay pa maghatid-hatid ko eskwela mingawon ko ni Aliana nagliliksi kay mao raman to hangka kuan-kuanan dito sa bahay mingaw po kong nanay mura mo kong just now di kay murag dugay-dugay ng gudpug di guys kay murag dugay-dugay na magudpug ko pa naka dugay-dugay na magud ko naka trabaho waka naka sideline nga na basugod na ito nag-vlog ko karon pa maunang kahilak ko tag Baligwan Port murag na baguhan ra ko guys pinangita na guys ba nga magbantay si jahang baby gusto jud ni jang ako mo bantay di kuno jang makuha og lain kay ako ra jud kuno ijang ganahan ja kay sakit mas ang daghan kay sa Manila man ja
magsiliksi mag-eskwela naman pud padung. Diya may maghatid-hatid isid mapagsitire mo ang saligan nga mag-eskwela si Lexi maghatid kay nabaza pa sakit si reverse. Unang nagkutaw paghang buna-buna. Sa Manila man taga Cebu ni si Jaga na-assign si Jaga sa Manila jaw kuno magbantay si Jahang Bibi di kuno jaw mosalig. Sala inog pabantay tig viewers pa ni si Jaga guys. Salamat dai nimo ma'am sa pagtanaw sa mo ang mga video. Mag-desisyon sa kog bali-balitok ma'am kay murag dijid na murag sakit sa hang daghan gajid malajo ni Lexi dari galing na higwaos gali kog baliguan pud nga dara ko sa daa mawara mga gajid des Manila pasulabi lagi gajid. Inja mo to guys, salamat ninyong tanan. Inja guys, dara guys tan-awan ninyo guys kay day mga taong daring nagpasulabi kumbitay ug didto pa nas bahay wa na nagi pang po na dari kay kukumbitay ra. Diya ganahan po ko dari kay na mga buwak ba. Kitain mo na guys, dara. Dari ta sugod guys na, giganahan ko na ning buwak ka guys na. Ako kitag na may buwak nga nas bahay. Na silikod ang pasulabi. Kana pon nga buwak, wapod may danas wapas bahay na nga na pasulabi. Na kuhan siya just uwan guys, na puno. Nara guys, tuarag taong guys ang giingan to, pasulabi kumbitay. Daghana sila guys to. Nice ag mga kabuwakan o katawungan. Tara dagtos ko ana, wa ko mo pasulabi gawas kay basa ag dari da. Wa ko ismagol kasi dalhi ko dak janing beuna-beuna. Bright jata baliguan port dari ako nagpalikod-lingkod. Dari ako naglingkod-lingkod guys kay gahang tiil na tinga ako. Kadto Miss Anda na naing ani naman. Tara guys, tara pag mga langgam to Kita man itong langgam guys to Pasulabig tungtong na ng haninang nganda ng haraga na. Tara to daghan na. Hani karang langgama. Nice po dari mag tanaw-tanaw kay magkawa pag-stress ni mga kabuwakan. Nice pagtawang lagi to guys. Kinahan ko sa tawong. Pero ginahan po ko na rin buwak da. Na may tek-tek ning duso. May puti dyan ay tek-tek ning duso. Diyan na pa sila iro guys nga garabi murag tawo kadak lang dagko og magabi buhian og adlawan di magpasulabi ka buhian kay jag hangkab unja hangkaban unja kung mao para bay pag-arhi na bitaw guys og gabi na ag iro buhian pero og adlawan di na siya guys sa likod wa pa ko dadto maka video kay na may nagmower na nagpasulabig hinlo dito dako ni dito sa likod guys may kinadakan gani atubangan ra ni siya kana siya guys kana nga sin naitinda na nga mga solar makita na nimo siya guys og muadto mog ubay malabyan na ninyo kanang naitindag solar siya guys mo na to akatuhang gipakita daring ilhang palibot nga grabe ka nice Diya, pasensya naman sa naman yung buhok lagi mo ning balik na magpagkakulot manggadig ko guys mo nang kulot man ko guys na ning balik na ang pagkakulot hapit na gadig ko na ni negra na kulot manas liksi kulot kay kulot man ko kulot pag amahan kulot pag lola di kulot pag utok di niliksi nila bitaw kulot bitaw ko guys kulot pa si amahang liksi dia kulot pa gidang lula mo nang pasulabi pasliksi ka kulot ahang mama kay di man kulot street magbuhok ako rin nagpasulabi kulot bawa ko niliwat makakos ahang daddy nawa na ma elhe
Pero na ko'y daddy nga si Daddy Areston. Tatay lang sa kalam. Ito guys, ko'y lingaw daari kay gang kauban taman sila na assign sa garden. Daga para ba to sila? Daga para ba to guys kasi available diha. Diya kanila lagi pa yung usas ang problema na maglabada pag ang buno-buno. Kaya laging di manilalim ning pamuok guys na muram dito danig silang tagbalig bali-balito. Sa una mo ra ba punig naka-positive na sa Onas Manila kay nagpa-check up ko sa hangipon diyan ningan mag-swab. Pag swab nag-positive. Wa ko kaulig buhol. Kaya nag-positive man. Gi-quarantine pa ko 14 days mura di ko dadtog mamatay sa kaguol kay Giladyo si Giladyo janingan pajig atupos Quezon City i-quarantine nga Mandaluyong raman mi unang grabe sige ko panawag nila ti Ali nila nanay dari lagi sa bahay tabang sila ampo mura na jud ko dadtog kuan guys nabuang tungod dadtong nagpositive ko mura pa toy katong time mga pagkauli ni pura may daris buhol gikan sa datus Manila pagkasunod adlaw mo tong nagpa-check up ko kay rang hubaga lagi dani sa hangi pamuok. Janingan magdoktor nga iswab kuno ko. Di nagpa-swab pag ko kayo malagi ko gipamati lain mo ra man tong ngipon. Ngipon di maglabad ang mo ra man to. Isir po na nga nagpa-swab pero sakit pas ang ilo nga kanila lagi pang ang ilo nga murag igo raning tuhakaw. Sa guys, mo to guys nagpa-swab ko. Nja arapan ng katakatawa paghuman kay lagi ko nag-expect nga mag-positive sus kaningan nag-positive ko ni email raman to na nahibawan ang gipa-open ni Ateria kay di palay ko kalibutan na ng email sa una kay di pa man ko vlogger diya katong pag-open ng Ateria niya sa Ateria nga nag-positive ko grabe di hinilakay na kay pag-ingan sa doktor nga kinsay ang kauban sa pamudyo iswab pag-apel siliksi duha pa to katuig siliksi dadto tulo grabe kasi duha mura jud ko buang dadto guys ingin ko kisang kagalingan nga maghitod na ramang kung di ko makikita sa ang anak ja iswab pas liksi ja sa una mo gud sa Manila pa da pay bata nga namatay ang sa swab kay bawo pa itong nagswab nga balang gano'n siguro pagod kay na kuan ko no bawon sa to pagkahitabo basta kay gibalita nga dito ra po sa mga silingan nga dito pa sa mga silingan kasi nga bata namatay angin sa swab mo nang tublig hang nervyos dito kay si Lixie ning ang kauban sa bay swab pus Mariano diya mama swab pod nga di man ta mi ipon dito man sila sa bay nang nangisod ko dito guys naghanggi buhat nagtuob ko parang gawas sa mga daotang espiritu mana nagtuob ko guys sa gwa ko hilang tinga na arangipon ba kuya lagi dyan yung iswab kay bisag wa tay batiin mag-positive man bisag wa hilang tinga na ba nang sa una grabe dyan ahong kaagis nagpositive ko sa Onas Manila is kay muuli na nung kong buhol wa na nung ko kauli kaya angin nagtong nagpositive ning abot pag nagka harag-harag na noon kaya sa ko nakaulig buhol sa mga to guys mga to ang kaagi sa unang nagpositive ko mga to ang kaagi sa Onas Manila nga nagpositive ko di mo na karong balik na paghangipon di na gani na pa lampasan sa ganahan na gani ning ipaibot puhon-puhon malong Ginuog makahuman ako daari puhon na po guys naghuman sa birthday Lexi kay isin mag-ingan magutong dentist sa una sa katong niadto ko nga once gali ko nung nga mabunot na di sa kuno magpasulabig ara sa bugat o istorya kay agkuhan kuno dana delikado kay operahan man tahian man mo na ginang ni atras ko anang tato ipakuan ni atras na ramang ko kay nahadlik man ko kay sa una nagpasisaryan ko hawid ko sa unas kamot sa nurse dito ko sa Manila ng anak kaya naingan ko sa nurse nga di ba sakit kay karag lagi ko dextrose paramandaan guys nahadlik na ko nagtanaw mo itong karag pamati na di na masabot mo na itong pagsalang na
pag inject pas daris ang likod ug cesarean ta guys, dari mas cesarean ko guys, dari makos likod inject, grabe inject lagi rang dako dari kus likod ja pagka dari kus likod inject kan guys ja pagkatagtaod ano to nakatug ko ja nakamata na ko nga dyslexis ang kilid ano to kaya nga pagkulat to sa pagpanganak ng leksing ma-intonsys na ko kay first time lagi kanila laging magpa sulabig cesarean ja guys at ang hirap mora nihang vlog guys at ang hirap po ninyo ang vlog kay mag-vlog hapon ko guys kaya nang wala ko himuon kay sayang pa daw di ba vlogan ja pasensya na mo guys ug di ko maka vlog inga na pasensya na mo kay nanging kakay lagi pag ko kay kanila laging single mom char ganahan kanila lagi ngo pa ning pasulabig trabaho nang ako na may pasulabig trabaho ang among duhang leksi ja guys maara niya ang vlog rong adlaw guys, daghan kadyong salamat ninjong tanan guys, God bless ninjong tanan, amping mo kanunay ug asa man mo ron. Bye bye guys, thank you for watching, bye, I love you ninjong tanan guys, bye guys, I love you ninjong tanan, amping mo kanunay, bye.